Hi guys, welcome back to my channel, Charlie's Live Show. So for today's vlog, I'm with my friends, Amy! og si Delinda. Hi te! Og naapod si Nancy. Hi Nancy. So naana po bidiri karon magbanding-banding may aring tindahan. Unya, nakakaon na may og saging nga ginanggang. Karon mga una po may og kwek-kwek. Ha? Ayun sa kapati. So ganina ra na siya na nakasok ng gana. So gikuanan ninong sinto. Operator ko no sa kanang gasol. Usa may kanang secret recipe ni mo anak ng Nancy. Secret. Secret gali no? Basta ka na nga recipe na ay with love para balik-balik ko sa customer. Gwapa kayo ang galuto Buyag. Hi amiga! Jan nasa Japan. Shout out. Dali na po nanang. Dali lang. Balik Pamalit mo quick diri. quick nasa diri sa Lumbang. Laton jud na rin. Dami ko na may kay naay itlog. O sa may mas dami may ang itlog sa tao or itlog sa manok? Itlog good sa tao. Kaya man! Gusto ka pang isa ni hotdog na Adi na mo jumbo. Ala ka mo sa mood nagkalami. Ikaw ni Lens. Sama. O sa may lami ang itlog sa tao or itlog sa manok? Ang kanang duha John. Kalang duha. Pero ato dyan na ma-proof karon kung lami na gud ang itlog sa manok. Inikaw na to sa kwek-kwek. Kana. Kanta sa mibe. Gabiya mangguguk kay mangguguk. Ha? Mangguguk gitar. Gitar jaka. Kasabot mo og tour, guys. Basta igagaw na sila ni Jack. Ay nako. Buhay. Actually, kaming tuluan ni dalaga. Kaya siya, dalaga. Dalagang ulam. Muna ka banding-banding niyari. Bawala sa kalaay. Ay, ngunana. Okay, wala may maghuwat na mo dito maghapo-hapo. Ikaw te, usaw naman mo yung hangin. Kaya mo topic ron no? Kaya sa kanan, may gwapo anak ba? Hoy. Galing na katapag yung may Linda no? Dahil siya gipakita na ako nga video sa iyang phone. Naku nakita, morning love. Sayang mo ko. Banaan mo ko. Wala na ako masakpikin sa to. Di sa mo to te? Wow! Ay mo ha, taga-asaman. Secret pot. Tagalupon. Taga-full moon. Ay, taga-kuan to. Tagalupon. Taga-nol. Taga-nor. Sa taga-Norway. Kaya ako, topic ron, oy. So? Me. Karon me. Nasa ko pa ako tala mo. Hindi sa ko na nang tinimbang kita ngunit kulang. Ha? Sige. Bulok mo ko rin. Ikaw ra na no? Ano ka na mga tinimbang ang ngunit kulang? Unsa man na siya, oy? Usay tingis og timbang.
Wait. Uy. Wait, wow! Wait. Sunod! Ngunit kulang. I will back nga lang. I will back. Ay! Ligaw, gihapon na masikitar ka lang pa. Kamu na ipagsasawan ha. Naluto na ang amuang kwek-kwek, tansami. Kway-kway. Yung mga puti, kwate. Ay, kaya una ang butang og soste. Mga anta guys, medyo init pa. Karon amo gani mahibawaan na gyud mo ni unsa may mas lami ang itlog ba sa tao or itlog ba sa manok. Itlog sa kuan. Dara. Napawa na saya? Na kay sauce. Ana? Gamay na eh. Utang jud na. Ay, kana. Kana on sa messenger. Ngani na. Kami nagsausi pa ni tamis ni. Ang sauce puto ano mo sama ka? Tamis. Katag na. Mga unta guys. Usa ni sa kanang known nga Filipino street foods. Yes. This is kwek-kwek. Mahilong sa may kadiyot kay mga me. Sa kang kaon po dari kang. Ikaw te. Aga na nansi. Hala init pa. Pero piskay ang kuan man kay nilaga man di man ingon. Tangi pa na suste para ma. Sa sauce kay tamis ang sauce mo. Init. Tingog me. Ngaon ta. Hindi ko lubos kag init ayo. Marap. Masa na itlog me? Itlog nga. Bibi, macam ni. Dili, naman. Itlog nga kuan. Manok. Dami te. Hapit na mahorot mo ang kwek-kwek. Pasod ako Hindi na ako doon ay gano'n init kayo. Mahorot doon ay pakita ni mo na agtong nga mahorot. Wapa. Gaon. Wala ba tubig? Ano? Tago na oy gagmay ya. Unsa mo na sa Mahorot na. challenge? Quick challenge pa eh ako maman sa duha. Panahorot na hangua. Hanggang tilinda na lang o gaimi wala pa. Ay katago me. So later, mato po ko dito kay dapat ko lakon. So kuyog ta guys. Nanans! Alis sa me, thank you. Lami kayo mo quick. Bye-bye. Si Dodoy. So manglakaw na po me. Magsuroy-suroy me. Hi Tang! Basta ito pangitaon man lens. Bana! Kay puro may mga dalaga. Dalaga, wow! Sabi ba ka sa online ayo ba? Dahil magyahan. Alahin na mali. Daan namin face mask sponsored by Dong Anlot. Dong! Kaya mag-face mask para iwas COVID o iwas dakop. Doon ka purpose. This is lumbang. Mga untag ice candy. Ice candy. Marami ako guys, candy. Ikaw Dong. Masa nga flavor ti mangga? Lami. Hindi kaya yung lami pero lagi ito. Wah! Bojo na ako ang nyaw. Dong! Ano na, talikod. Makasabot man na sila, hindi pa ta magmahas kay gakaon man ta. Una sa ko. Ano mo kami? Ato ko mobile ko pamper. Bye. Bye ko EQ. Masay mini yung EQ me.
Makapingong. Wala siya ang merkado. Pero ari may agi sa likod. Hindi minakpan. Mga alas 5 na guys. Alas 5 na rin kapinti no. Quarter to 6. Lamdag pa lagi. De. Ano ko ka nakasulol-sulol ha? Ano pa dito nakasurol? Bigyan pa yung taon ito te. Ito na, kulot. Masukot ito. Ingon na po ito. Ilaka na po. Ito na nabalakon. Okay? Kaman. Ano yung wala ko mandog makita. Haglok na sa tagka ng idapon ko. Madlok sa tagmahalin ng taon ko. Oh, hari mo kagwapa man buyag. Buyag. Tapos ko lang. Doon sa kamot eh. Yes, kamo sa lingkod na mo ang ice candy para makasaka mi adto sa merkado, mag face mask na mi. Kasi pinakpan yan ang hagad. Kamo sa ice candy. Mga ubandong? Oo. Tanawon sa kuan kamuro sa uban. Wax ni? Nanay color? So magmask na mi kay mga to na mi og merkado para di mi dakpon. Asa bang? Ang Doon namin sa 7-Eleven. yes. Oh, pati ha. Mao ni ang amo ang merkado. Ay, wala kayo makatakpa mi. Ala. Ti, karon po kagawas ning ngaron. Eh, kaya mo magawa mo ba? Kaya magabihan ko kadto mo kumano merkado. Sense dyan ako. Parang gusto ko lako-lakaan eh. Oh, hala. Ito kalaktaon. Di ko na niya ang merkado na kami nga nana ang COVID. Pero usually sa una dili na ingon ani. Manood mi karon namin sa 7-Eleven. Hi! Nawang pagkumangkong! Gabihan ko. Hi dong, mayan yan! Just dong, di na yung pumukis kay. Oh. Kukuha ko dong. Ako ang gabaw! Meron ni! Vlog, di ka diyan? Oh! Dong yan! So namin karon sa 7-Eleven. Hala, manglibre. Bamanay! Manglibre sa itong unload, Nemi. Awa, sige siya pang utana o po ng kung sa'yo mo ati Amy. Hala, oh. Oh. Bili, Mi! Awa na usa kay busy kayo sa Dahil kay love life. Takpan. Baby, ba? Baby. Usa tayo mo pilion ni? Kana di si kari siguro ya. Ang iba pili ni dengan lot ko na ni. Pero dire gyud siya sabi ka side. Kana jud ko no iya ka oy. Oh, bar. Oh, kaso bawal mo na karon me. Bawal lagi. Oh. Nagkop ka? Oh, padakop ka? Oh, naay barangay official. Dali na siya. Usa man tayo mo kami. Ano ba to? Doon, pinanggaon na si Amy, oy. Ito na lang sa akin. Oo, sama na, me.
Mura na kay bata mi. Apat. Hala dong, ay! Di ka dong, dong! Oh, wow! Naoy, wow! Naoy! Naoy, thank you, dong! Thank you, dong! Ito sana. Asam sa? Meron na sana all. Karin ko na yan lagi. Bawal. Bawal pa, bawal. Di na ko magkinahinay sa ko, di sa ko mahilabot para masakpan. Ato na sila magkinahinay. Ay! Di ba? Di siya magpa... Tama ko nakitaan ganina. Bye-bye, Day! Dong! Bye-bye! Oh? Dong, paload ka, Dong? Wow, Emi, oh? Oh? Nagana mo kagikumpra, me? Dong! Thank you, Dong! Ano sa mga namin? Oh, karon, tungtang ka na. Ano sa namin? EQ? EQ drive. Oh, ano sabi niya sa EQ? Sa hasang. EQ drive. Oh, Disposable. oh, Baby. oh, Diaper. oh, pero ano sabi niya sa EQ? I don't know. Pero, ano yung panahon gilaga? Kaya na naman kay palit man ka og diaper. Kuan lang ko. So, kung pinadala ni. Ah, pinadala. From abroad. From abroad. From abroad. Ay! Eh? Ano, butong taon ko sa bahay. Oo. Di ha? Ano pa siya nagkakaga? Ngayon eh. Ako karon ba ko nakasulog biya? Dire? Wow, kinahanglan ka mo case ano sa 7-Eleven. Sir, asa may hagkanan dire? Kaya first time daw ni Amy. Pagawas-gawas doon. Thank you. Thank you. So, human na may dire sa 7-Eleven. Manguli na may. Pado na may muli karon. Kado na mo. Oo. Mo na mo merkado. Medyo mingaw na. So parang nga wala pa COVID. Dili ni ingon ani gyud. Oh, napoy na ninda og balot. Busog naman mi kuya. Daghan na may nakaon karon. Nagkaon na po itlog ba na? Nagkaon na po big itlog. Si Amy po nagkaon po naglahing itlog. So, same yapon na mong agian. Araw gihapon may agi sa likod. So, pa-doon na may mauli karon guys. Muna mo ang merkado again. One kaayo. Di na gipara sa una ti ha? Pwede dito ka. Ah, hi! Liga. Sa aming panahon, para sila. Ano? So, medyo hapon na. Pa-doon na may manguli karon. So, that ends our vlog for today. So, thank you for watching guys. I hope nag-enjoy mo na mo nagtanaw karon. Again, don't forget to subscribe. Hit the bell for you to be notified for my upcoming videos. So, again, thank you for watching. So, bye! Thank you!